Hello uncle, hello auntie. Tata, agmukbang tayo. Titipuros ngayon na po. Nay, kaya pa unay, kada pakistoryahan naman ay, hindi ito nga balag nay. Ano sa kong, tisimumulagat ngayon na po. At dito nay. Po Idi kalman, na parang nagpagwapo basit, nagpapukis. Kit inakla ko ag window shopping ije night. Katatan ko na tayo sales lady. Nagwapo kang manong ko na. Nagpapili pa ka. Ako pa. Mata ka kay. Kalo nga baro nga sapatos. Ay pa unay. Intira card yan na. Intira. Nede credit card ko. Pati allowance ko. Diyak nagkagana kang tibugong ka dapat ais. Di ka diyak ko nagitinda. Di kalman. Kaya po. Iso nga. Nanang, tatang. Lipatan takmampay lang anak to next month. Hangkay nga remitan. Perme. Bakal. Lipatan lang pang pera ng asawa. Kawan i-remit ko next month. Di kita kakapsat ko. Agsarak kay pelang, di baro nga manaw. Kaya po, nay! Kita nyo mo dito tatak, nay! Nakakayang! I-unbox tayo manina. Anong araw, isusidagan tayo, di sapatos. Kaya po, makapulang ngayon na po, nay! Kadetoy! Paunay nga, jeto! Nay! Permi, nay! Nay ka, nay! Jordan, ngay, Jordan. Dito di kaparuana nga Jordan tatalay. Jordan Air Max. Nay. Po, Permi, nay. Nay, paunay kanje daw. Dito ngatan. Makasarak kaya dati kapitan. No kasi di sapatos tayo, nay. Jordan. Paunay kan. Angutan tayo, No, nang angot na. Paunay imas nan. Paunay yan. Ngay. Paunay kan dito, Jordan. Ngay. Kabarwanan. Paunay yan. Dito yan, nay. Paunay kan. Nag-imas ikaw. Nay. Jordan. Tak. Yanta ka. Nahanatay pa iti ano, nay. Eta. Paunay. Lebron. Nay kan dyan daw. Nay, sapatos ko to para basketball. Detoy. Para na lang. Para sapatos ko to man nag-alarabong. Jordan. Detoy. Paunay ka, nay. Nay. Dapampay lang ka, permay. Lebron witness. Dito ingatan. Isuot ko to. Dito nag-basketball agad, permay. Agto, buntok payak ka. Kanayo lang tumitin. Taringan, nay. Paunay ka, nay. Permay, nay. Hunay kang jeto. Ang utang tayo manina. Hunay. Hunay ka. Ngay, nagbatong. Jordan. Hunay kang Lebron. Ngay, hunay kita. Ngay, hunay ka. Ako pa. Pabiniba ka. Amo nga, baka gwapo na ako natin ko. Kung nagpende koreano ta, baka katang pinay ko na. May kagwa. Paunay. Deti wat ti mautay. Paunay kan nay. Deti ti sapatos kunto nga mga mangruaw. Giwarwar ti kaltay. Kadabaka nay. Paunay ka. Kabarwana nga modelo. Deti kat ti kung kulada nga Nike Waffle 1NN kulana nay. Limited edition nay. Paunay kan nay. Ako na tabampay. Paunay ay. Paunay kang. Hindi masambuyan. Ngay, paunay. Paunay kang dyan daw. Ngay. Paunay, banglong. Paunay.